Christ, and ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Teresita Acantilado, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Architect Manuel Guanzon, John Tejedor, Eddie Aya, Attorney Manuel Rabanera. For the good health of Chan Chim Nam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Vicente Saavedra and family, Modesta Wong and family, Angelina Go and family, Richard and Liberato Sabal, Leonida and Hipolito Cameros and family, and Shoni Guaren. Birthday blessings of Marcelino Pantoja. Thanksgiving is offered by Cherry Ocañada. For the special intentions of Leia Pauline Bacalso, Ludgerio Ocañada, and for the safe trip of Gregory Aznar. For the blessings of all TV mass sponsors and benefactors, and for the safety of overseas Filipino workers and seafarers, especially for Kim Bartolabak and his family, Barbara Pantoja and family. For the eternal repose of the souls of Monsignor Alfeo Manalili, Manuel Gotianoy Uy, Bob Robert Uy Velasco, Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagusara, Reparina, Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia Gamaliel, Bernardo Gonzala, Felipe, and Antonio Adante. And for those who died in the terror attack in Marawi City and in England, and for all the souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Atong gisaulog karon ang pangilin sa pagsaka sa langit sa nabanhawng Ginoo. Atul usab ni ining adlawa, gigahin sa simbahan ang pagsaulog sa ika-51 nga World Communications Day ubos sa tema Fear Not, for I Am With You, communicating hope and trust in our time. Atong ihalad kining santos nga misa alang sa mga media practitioners, ilabi na sa mga nagdumala sa mga publishing houses, radio and television networks sa atong nasod. All the earth we sing your praise. We come to give you thanks, O lover of us all and giver of our loving. With sun and moon we dance for joy. We are your work of art, the glory of your hand, the children of your love. I am maker of mountains, I am God of the earth. Like a mother in labor, I bring all to birth. With all the earth, she will sing your praise. To give you as lover of a soul and giver of loving. Sun and moon dance for joy. We are your work of art, glory in your hand, the children of loving. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Karon nga Domingo sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Sa pagsaka sa langit sa nabanhaw nga sa Jesucristo, anak sa Dios. Ug dinipong Domingo sa pagsaka sa langit, Ascension Sunday, ato pong gisaulog sa tibok simbahan ang World Day of Communication or Communication Sunday.
mga sulod nga santos nga misa, atong apil sa pag-ampo, labi na itong mga kagsaunon nga naa diha sa pangalagad, labi sa lain nga channels of communication. Ug usab, sulod nga santos nga misa, atong apil sa pag-ampo sila nga nagpaampo kanato. Ug labi na sa linain nga paagi, sulod nga santos nga misa, atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala. Sugid ko ang akong kasalanan sa walay pag-ingon. Isugilon ko sa iyong kamay na kiningalaon, misalin lamang sa Kalianan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dalunon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Maya sa Diyos dito sa langit, dahil sa iyang mga tao din isayuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos samahan makadagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang labing halandunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen.
Mangampo kita. Makagahom nga Dios, himoa kami nga magmalipayon o magsadya uban sa pagpasalamat kang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin naguna ka namo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimo dahil sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay. Nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig. Apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila sa Jesus. Ginoo, tukuron mo ba pag-usab nining panahona ang ginharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon o ang mga adlaw, gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili ka moangay nga magpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Apan, mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, umibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi, ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay.
Kaya ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Isa kang Diyos, isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan untang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga niya kanato, nga nagtuo kaniya. Kining gahuma, nga niya kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo, o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto maghari si Kristo, labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pang ilang katungdanan, niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkaingon ng Diyos, hallelujah, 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 hallelujah. Pagkaingon ng Diyos, hallelujah, hallelujah, pagkaingon ng Diyos, Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Ang napulog usa ka tinunan miadto sa Galilea. Didto sa bungtod nga padtuan kanila ni Jesus.
ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila, nga nagduha-duha. Ngidol si Jesus, ug miingon kanila, kihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuha sila nga akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa akong gikaingon sa unahan, karon nga Domingo, Ascension Sunday, ang pagsaka sa langit sa ato ang manunubos. Si Kristo nga namatay ug nabanhaw. Ascension Sunday. Og nining maong Ascension Sunday, pagsaka sa langit sa atong manunubos, kisaulog po nato ang World Communication Sunday. Isip usa ka simbahan. Sila atong apil ning maong misa, ang ato mga kaigsunan labi na gyud kadto bitawng naa sa trabaho sa pagpadangat sa mga mensahe. Different channels of communications, pagdaghan. So usa na nini ang naa sa telebisyon, usa lamang kana. So atong i-appeal sila sa pag-ampo. Apan kini nagpahinumdom pod sa mismong mensahe. Nga kitang tanan gimanduan, gisugo sa pagsangyaw sa maayong balita. Muna giingon karon sa ebanghelyo. Sa wala pa musakas sa langit si Kristo, miingon siya sa iyang mga tinunan, isangyaw ninyo ang maayong balita. Og bunyagi ang mudawat niini. Sa to pa di ay, kitang tanan doon tahas. Kitang tanan, wala ayaw ing na nga para nas pare, para nas madre, para nas mga mga reliyoso. Kitang tanan nga binunyagan, gimanduan, gitahasan, pagsangyaw sa maayong balita. Nya kung magisgutag, unsa may mensahe? Unsa may unod nga namang ning mensahe? Dali ra man gud kay ta makatubag, maingon ta ebanghelyo. Unsa may nanang ebanghelyo? Kanang giingon ni Kristo nga gingharian sa Dios. Simplihon pa gid nato, kanang giingon nato nga langit. Unsa man pag-abot niini? Kanang giingon ni Kristo nga kasuguan sa paghigugma. Dali kita makatubag oy. Sayon kita makatubag. No? What message? Gospel. Gospel, love. Heaven, God's kingdom. Dali ra kayo. Piyungan pa. Apan kani karon nga ebanghelyo, kana bitang mabuak-buak man gud nato ni kung misuteg ebanghelyo, magisgot kag gugma, magisgot kag gingarian sa Dios, adunay mga gagmay nga mga mensahe ba nga pagpasayon. Ang karon nga kasulugan nga pagsaka sa langit, kana lang daan usa sa mga pagpasayon nga kanang si Kristo ni saka sa langit, sa kita pangutan-on, gagmayng bata pangutan-on, hay malangit. Sayon ra kayo oy. Asa langit? Amutan aw dinas taas, tuwa dito langit. Di ba? Hay langit o babaw. Gani sa paghulagway sa kasulatan, pag nisaka si Kristo sa langit, naghangad sila sa taas, naghangad. Dili din sa yupoy, ngamingon ta nga langit, nas babaw. Kanilang nga mensahe. Kanilang mensahe sa gingarian sa Dios, langit, gugma, kanilang. Nga aduna day mas labaw nining kahimtang anaa kita. Aduna mas labaw ni ini. There is more to this life. Kanisa ka man kas Kristo sa langit. Ang langit naman kas taas. Sa ato pagimugna kita sa Dios, dili lang para ning kinabuhia. There is more to this life. We're meant for something bigger and higher than this life. Sayo na nga mensahe hatag, lisod na, lisod.
Kanang maingon ka, there is more to this life, lisod na ay. Kaya kita maora magini atong basihanan, kanira maging naaning kinabuhi Abe, mangita ta example, sa pagsimba ng daan, apas daghan nato, kung dili man kitang tanan, magpili asa mo simba, unsay basihanan? Di ba ang kalibutanon? Adto ko to simba kay hamugaway, adto ko dito simba kay dili alimuot, adto ko dito simba kay guwapo ang pare. No? Unya, unsa man nga mga basihanan? Diri man na. Sa to palisod na nga mensahe, oy, di na simple ha. Lisod kag langit, sayon na pagtudlo sa taas. Apan sa atong idalo-adlaw nga ginabuhi, lisod. Lisod. Mao na kani balik ko sa ebanghelyo aron matugkad po ni nga mensahe na ay gihimo si Kristo. Iyang mga disipulo gitawag ngadto kaniya usa gipadala aron mahimong mohatag sa mensahe sa uban. Ngano ngadto man kaniya? Aron ari sa nako usa mo moadto sa uban. Basig mo shortcut Sangyaw ka para sa uban ya, wag kay relasyon niya. Dili pwede di ay sa atong pagkamensahero. How can you proclaim and preach for others when you do not have a relationship with this person nga mao'y unod sa imong mensahe? How can you proclaim the gospel nga wala man kay kadungog, wala kay relasyon sa maong tubdanan na ng maong ebanghelyo? May isod kag langit, may isod kag gingharian sa Dios, nga wala kay relasyon ngadto kaniya. Importante nining maong communication diha sa ato ang pagkakristyano. Importante nining pagkamensahero, relationship. Pakigrelasyon sa Dios o sa atong isig katao. Lisod ng communication nga way relation. Karon ra bang panahon na? Mao na ra ba na? Gitawag kunog communication apan sa unsang pagiya. Communication yawa ka diha. Nya ang ebanghelyo unsa may imong gi-communicate, unsa imong gihatag nga mensahe? Langit, gugma. Lisudaon niya anang hisut ta gugma oy yawa ka diha. Ha? Katuhuan ang gugma ha? Kanang I love you. Unya wa ka kailas panganag, una na kag I love you. Muuso na kay naron oy sayo na ras I love you ipanglabay. Nya si pangan, kaila, I love you lang. Nya I love you. Nya pwede ta mag-date karon, magkuyog ta, mangaon. Unya na lang kay wa ko'y panahon, katuhuan ang I love you ha. Ang Santo Papa siyang mensahe sa World Communication Sunday, kanilang yun nga pulong gamit sa itong Santo Papa Pope Francis, the culture of encounter. Kanindot ano eh? Nisudan na naroon panahon ano? The culture of encounter. Bang pagkahimamat ba? Mensahe, unyawa ka diha. Mahibong lang tani usahay ni uban. Daghan kay sila, nagkapundok. Unya wala nag-istoryahanay. Kay nag-cellphone. Naa mo diha, nagkuyog mo, nya inyong kaistorya ang wa diha. Katawan na naman ron panahon na oy. Mas imo pa mang istorya tong wa diha kaysa naa diha. Unsa naman tawo na oy, lisudan na no? Lisud kayo. Mo na nga nini karong Ascension, mensahe. Adunay kinabuhi labaw ning kinabuhi. How to deliver that message? Unsa ang pagpadangat ng mensahe? Ipakita nga anaa ka. Ipakita ang presensya sa Dios. Kaya ang Dios, siyang pagpadangat sa mensahe nga I love you, diha gid siya. Pag ingon niya nato, nahigugma siya nato, uy naa siya sa Santos nga misa, nagpabiling anaa. Dili absent. Mao na nga si Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga kura paroko, usa kay gayon nagwali siya ba, nagwali. Diri siya sa pulpito. 15 minutes. For 15 minutes, nagwali siya. Wa sila yung gisulti. Barog siya dire, pag humanyag basa sa ebanghelyo, sugod siya siyang wali. 15 minutes ang wali gitason. Igo ra siyang tudlo sa tabernacle. Iyang gibalik-balik, ingon siya, God is present there. Liman ka na, 15 minutes, iyang gibalik-balik, wa ila yung gisulti. God is present there. Ingana kadako ang gugma sa Dios ato anaa gayod siya. Ayaw hagita ang Ginoo ha. Hain ka man Ginoo, na unsa naman akong kahimtang Ginoo, hain ka man. Ayaw hagita kay basig masumbalik. Mingon siya, anak na ako, ikaw hain ka man. Karon ra man kapakita.
Pakita ra batag Domingo. Lunes nga to Sabado, absent. Kung eskwela, panidugar ita nahagbong. Yang Ginoo, kanunay na, oy, ingon siya, na ako santos nga misa, na ako sa tabernakulo, na ako sa matag usa kaninyo. Kita katatana. Kita katana nga may kita mo balikas, may kita mo pasakit sa tong isig katao. Kita katana. Nga may kita mo tunob sa katungod sa tong isig katao, sayunon ra mga ito pagpatay ang tao. Kita katani ana, presensya sa Dios. Ayaw ingna ang Ginoo, hain ka. Kay basig siya mo ingon nimo, anak di ara ko, ikaw hain man. Kani nga mensahe. Adunay kinabuhi, labaw ning kinabuhi. Adunay gitawag natog langit. We are meant for something bigger and higher. Mao nga sa tong pagpadangat na ng mensahe, wala lain. Pakita nato ang atong pag-aanaa. Gugma man kay mensahe, anaunta ka. When you say I love you, make sure you are there to hug and kiss. I love you na to, ilagyo kaayo. Wa diha. Ako ang tapuson kining maong pagpaambit, nining maong kasinatian. Chaplain ko sa Perpetual Succor for some time, 2005 to 2009. Kana bitawng na yung mga espisi nga madre na Perpetual Succor Hospital. Usa ka higayon ni ana, bisita kong pasyente. Ang gisod na ko nga pasyente naa siya sa dako kay nga kwarto, mahalon nga kwarto, suite room sa hospital. Kusuwayan ko na tog bisita ni nga mga pasyente ug unsa ilang mga istorya. Wa pa ko musud sa kwarto ingko nga kani siya nagini ika gasto kay suite room god. Di ba kakasod sa kwarto ingko nga asamot nga gitang kumbinsidong na ikagasto naata ng pangas doktor unsang gisakit ani ay kadahaman doktora napuno man pultahan. Pagtuktok nako, oy, ang naa sa tungod sa kadako sa room, special room, nay ante room, no? Nay receiving area sa di pa ka maabot sa pasyente. Ang naglingko dito naa ang private nurse, naa ang helper sa balay, naa ang driver, naa pag private guard, oh, security guard. Pobre pa na, no? Di na siguro, no? So, nananghid taong ko, oy, ingong ko nga, pili ko mo bisita sa pasyente. Kung sila, okay ra jud, Father. Bisita ko, pag sunan ko dito, tiguang na, si Lula. Ingko, Lula, nagpaila ko, ako si Father Joseph. Nya, bisita ko nimo, ingko, kumusta man ka? Ingon taon si Lola, ay, Father, salamat sa imong pagbisita. Okay na akong pamati, Father. Akong dahil gisang giingnan ko, Lula, kabulahan nimo, oy. Nakakalining kinamahalan nga kwarto, daghan kay kag doktor. Kay daghan kag doktor, nagpasabot po na kay ikapalit og tambal. No, kada doktor mo resita, daghan ng tambala ana. Ni smile lang gis Lula. Ingon siya ay, Father, tinuod na Father, nagpasalamat ko sa Ginoo apan ang kamatuoran mao nga na ako diri sa ospital kay na ako'y sakit. Ay, kabaw sa Lula oy. Siya nga bitaw sad no. Pero nagpasalamat siya. Tulo ka punto nga di ko kalimot gyud siyang gisulti. Una, ingon siya, Father. Tinuod, Father, nindot ni nga kwarto mahalon dahang og doktor pero ang nagasto ani Father dili ako. Akong mga anak. Sila nagasto, Father, wa man ko'y kwarta, Father. Una. Kaduha, ana siya. Father, kanang ako ang pagka-anaaron din ni Father, ako tiguwang na. Na ako'y sakit, Father. Tiguwang na ko, Father, oy. Andam na ko mamatay. Andam na ko siya mamatay. Ikaduha na. Ikatulo. Natukan ko si ikatulo, oy. Ingon siya, Father, sa akong katiguwangon, karon akong pag-anaa diri, Father, ba? Ang akong gikinahanglan, Father, no? Dili man unta kaning nindot nga kwarto, Father. Ang akong gikinahanglan, Father, dili man ning daghang doktor og daghang tambal. Tinuod, Father, nagpasalamat ko niini. Apan ang ako karong gimingawan, Father, akong gusto unta, Father, nga naa dinhi ang akong mga anak ug akong mga apo kay gimingaw nako kaayo nila. Makahilak man tag tamtax.
Kita ka ha. When you say you love, and when you say you care, unsa man? Unsa may pagprobar? Unsa man nimo pagpadangat ng maong mensahe? Presensya? Unsa man nimo pagpadangat ng mensahe? Nga nag-ingon nimo gihigugma ko ikaw, kwarta mo imong gipada sa mensahe? Ang pag-ingon nimo nga gigugma ko ikaw, unsa may gipada nimo sa mensahe? Bahandi og salapi. Kuwang kay ang Dios siyang pag-ingon, gihigugma ko ikaw, gipadala niya ang iyang anak. Akong usbon, make sure, next time you say, I love you, make sure you are there to hug and kiss. Gugma, presensya. Ang Dios na gugma ka nato pag-ayo, anaa siya kanunay uban kanato. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios, kamahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Jesucristo yung anak kabugtong Ginoo nato, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay og gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa langit misaka si Jesucristo, atong Ginoo, aron sa pagpangaliupo sa Dios nga Amahan, alang kanato. Sa dagong pagsalig, ipadangat ang atong mga pagampo, ug sa matag pangamuyo, kita mo ingon, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga sa tumang kadasig, magpadayon sa pagpakaylap sa maong balita, sa tanang katawhan, gamit ang kahimanan sa komunikasyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasod, nga uban sa dakong gugma, buhaton nila ang ilang katungdanan sa pagpatunhay sa kalinaw, hustisya, ug kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang kanila nga anaa nagtrabaho sa mass media, nga pinaagi sa himan sa komunikasyon, ilang makaylap sa katawhan ang paglaom o pagsalig sa labawng makagagahom, ilabi na sa panahon nato karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang ka natong tanan, nga atong gamiton ang mga bag-ong teknolohiya aron molambo ang atong kinabuhi ug katilingban, nga may magpagtahod sa digdidad sa matag usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton ug sa mga nag-anto sa kalain-laing kalisdanan, nga ang gugma sa Dios maghupay kanila aron makabaton silang paglaom sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nganing halina, nga maangkon na unta nila ang kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. O Dios among Amahan, kanimo ang among mga pangamuyo gitugyan. Dawata kami nga mga tinubos ni Kristo, among Ginoo.
Migsun pagampo kamo ng ako o inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami karon niining sakripisyo sa may mayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ning mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami ngana sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayor magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanan nga dapit. Kaya ang Ginoong Jesus hari sa imaya mananaog sa sala og kamatayon. Samtang nagtanaw ang mga anghel misaka nganha sa gaytasan sa langit. Siya mao ang magpapatiwala sa Dios og tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mo biya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga bahin siyang lawas musalig nga makadangat usab nganha di nag-una siya nga among ulo og sinugdanan. Busa puno sa kalipay sa Pasko nga maya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gadi kao Ginuang tuburan sa tanan nga kasantos, ipalala ang imong espiritu o pagsantos dining mga gasa. Mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto siyang mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dining adto sa mga tinunan og mingon. Dawata kini. Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nga. Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kami angayan na makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Kang San Jose nga yang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga to sa langit no nato nga Amahan. Ginamit ang mga pulong, kitudlo ka nato sa atong manunubos. Ang imong gingharian,
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan nga dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong sa Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagitatang timaan kita managsuon. Panagdait. Kinimong kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Touching you, we embrace. Without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. Without seeing you, we love you. Without touching you, without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. We return to you deep within. Leave the past to the dust. Turn to
Magampo kita. Magahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga nias pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nga na sa kinabuhi nga walay katapusan. Din siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ipang katapusang panalangin, ato ang iampo, kining mong pag-ampo, alang sa mga nagmasakiton. Langit nun, na among amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob, diha sa kasakitan, dungga ang pangamuyo sa among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider nga si Reverend Father Joseph de Aquino, ang atong choir, ang Sons of Mary, ang mga pilgrims, ang Bukas Loob sa Dios Community, BEC gikan sa San Vicente Paris, Orhelio, ug ang Crusaders of the Holy Face, ug ang staff sa Sugbutel Family Hotel. Ang atong mga offerers sila si Anon Atega ug Saring Humawas. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo mana kaninyo. Nalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang Santos Kamisa, dadoon to ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise